Ang balay-balay sa sugar. Bawal soft drinks, kape, juice. Dire. Nailain ko na sa balay. Di na lang parehas. Importante lang doon, circular ang dugo, okay na tanan. Pag di mo circular, wala ungot. So, saka dugo, saka tanan, di man ka circular. Tanan herbal, tanan medicine, okay na siya. Basta nag-circular lang dugo, mo ipik na yun. Pero bisa kung saan naman nag-inom tambal o herbal, kung mo dugo nag-sticky na, di na siya masayang dugay kaysa makatapang. Pero masirkular na siya, inuman yung mga tanang klaseng herbal kung sa paspas kayo, ito nindot. Iwas-iwas sigarilyo inom, kung wala, kanang magbasa, bawal, ang digo, kontag lang yun. Ang dili mawala sa tao ron kanang magbasag hapon gabi eh. Soft drinks ka, ma'am? Yan, lamig man po. Kape eh. Yan ito gundang ha. Ang inom mo na to inigmata, dapat maligam-gam nga tubig or init-init ha. Yan kung naamoy limonsito, pwede ni mo pigkaagi sa kabuok limonsito ha. Kada buntag yun na inigmata ni mo, instead na magkapita, maligam-gam ta ha. Pigkaagi sa kabuok limonsito ha. Kung ngay diferensya itong mata, halap-halap gamay, 5 times a day, himuon na ito na, ha? Oh, maligam-gam. Yeah. Ang maligam-gam, buntag lang. Pero sa 2, 3, 4, 5 nga glass, pwede nyo mapigaan 4 to 5 nga patak lang sa limusito. Yung ano, 1, 2, 3 nyo, man, 5 times a day. Kung ngay diferensya itong mata para malinaw itong mata ka na, may tambal, wala na nilain. Isa ba tubig lang o kalamansi? Oh, aling man, kalamansi? Isa ka baso. Oh, isa ka baso. Patakan mo. 1, 2, 5, 4 to 5 patak ha. So, para iwas ta sa sugar ha. Para maglinaw ang mata. Okay, number 1 tirahon ni sugar, si mata ha. Ang dito so, ngay manghila ka mo nakitaan. Sa manggutod lamin ang pugay ni Pepsi eh. Mari ka bida, pahilot ka niya uli. Matanawa sa YouTube. Tanaw sa YouTube ka na. Eric Hilot. Eric Hilot. Sige. Abot ang alas 12, di katulog. Ug mati na kita pwede maligo ha. Kung magtantag alas 12 ha. Balik na ito mga isa. Ano man te, kulang na tulog. Bilar, mapas mo. Ang tinawag na, dire utok na. Mata, magkirap-kirap na, madamage ang utok. Itaas kayo iyang kuan ba? Dapat relax. Napintahan mata. Mata utok.
Kagbiyahe, ako ulit, hindi na pwede magbasa. Isang pag 4 wheels na. Basta bibiyahe na no. Nasa biyahe na. Samot ng motor. Nagagbantayanan na eh. Ya, grabe na itong mubantay na. Labi nagmulapas na itong 40. Pero 20 pa, mahala na sana eh. Walay bawal, basta 20 ta. Pero pag mutaas ang edad, di naman takakaya. Lahi na ang atong immune, hinay na. Hindi ko na kalakaw primero. Di kag tabo, tagong, biyahe na yun rin. Stroke na ba? Matalakaw na.
kita ma'am. Anong ano yung bibili? Yan din, atong matulog ba yan? Oo. Ano kamay mo? Up. Taas yung penis siya. Ha? Taas yung bumilot na po. Kaya sa likod lang na, mukhaon na sa oras. Mas din siya, no? Lagay ko sa likod. Oo, oo daw. Pero nagpati 24 ko. Wala. Normal man ka nang nalagali ko. Ako kaya lagwan na. Kaya pagpangusog mo niya. Pangusog ka. Yung man, umabitag ka ng murotog. Suko kay ka. Kung anak na sa murotog kang bukad ba. Dapat dili mo masuko niya. Iwas ka. Kung anak na siya na. Pag magmahago dyan ka, di ka pwede pa sa uni. Gusto ko mga sa una. Nangsak ka nyo, mangasok ka. Nagsalig po tapos na. Kana bang, kung pamugot ka na sa bata-bata pa. Nanapod sa itong Kaya pugihan. pa, kaya pa. Pugihan po. Ano ba? Pag inano na, ang lawa, ang hula-hula, pwede pa, ang lawa. Pero kapoy po. Kapoy naman kayo. Kung gusto pa unta ka. Wala, kapoy naman. At ang utok, pwede pa. Ngayon, ano, hindi man makaya nyo, pwede pang ano, ano. Trabaho ko na. Pero maana na sakit na siya Pagkahuman, kaya. luslo yun. Gusto ka. Nagdusan dyan na nimo. Kaya ugma, malisod na bangon na kay pupus man. Ano mo, diwata na. Ha? Sudlag diwata. Ha? Diwata na. Babae niya? Lalaki. Sugod ko gilot na alauna na human 5:30. Hindi makaulas. Tunga. Okay maging mga walong na kabuok. Walo kabuok. Suko siya ba? Yeah. Naghanang kaya ito ang nambalay na. I-admitay na kung na. Napugan lang ba? May dito, ganang gawak-wak. Pwede po dali. Ibarang, pwede dali. Kaya itang barang. Pwede na dali. Nakameron na, labi na mo. Nadiin na lang mo katuad-to. Wala, magigil. Wala, magipainte. Ganang nakasala ka. Ano, sa motora po na. Ano, nakasala ka sa kahoy. Mag-sunog, or mag-kuhan. Dili, kita rin ang muyo. Sa motora po na. Yan. Wala, makasala ka, kaya di makamuto, matagbo na lang sa akin pagtambal. Di ba nga, ipakulang kasi mga amiga, sana, pwede na, ato pa napatungkano ng mambarangay, kung may barang. Bago na ko na, i-kuhanjot, mawawon. Pila ko'y bayad. Wala, kung masaya, tuhan trupod. Kaya lang, malangan lang kung naulang mo ba nga. Ang lisod lang kung sanib. Walang may nisulog din sa simino. Oo. Sa liban. Na, oy, mukawas mo na siya. Basta mahikap kung mukawas mo na siya. Basta sanib. Depende na po dahil sa customer kung kunan ka. Nara siya, pero kung maurag mo tuhan. Minimum lang. Minimum lang. Pero ka na ganyan nga, 600 na kipay sa kuha na, kaya iwa naman ko kang service. Akaunta ko yung service, bansa lang. Wala na, kaya natanggong naman siya ha. Jadi man pwede na ako undangan. Pila ka oras yun. Nanibalik ka na sa dali. Wala na, ayaw naman na.
Anlen, gibarang ka, atong si istoryahon, kita nagpapasugo nimo. Mutugan na siya. Di ka mutugan to, ako man tuokon. Kita kayo. Mutugan na kayo, kita nagsugo. Sikuhan, balaan na nimo. Sikuhan, mo din. Kilo may bayad. Ako yung masugot lagi bayad niya. Tag-asa mo nga. Oo, kaya sunod man siya dito, no? Luag-luagon eh mo. Pag maluag-luag sa mutukan na siya, reveal na siya, tag-asa ka. Kasi ka ng puyo, kasi nasupot, may banda. Ano man mo man sa mutukan. Kung sa may rason. Suko ko niya, dalo kayo. Suko kayo kay tungod sa tindahan. Hanyang kung naka naman. Sige, gawas na. Hindi ko magawas. Hindi ko magawas. Dito na. Ipitipito na din. Gawas na. Pwede, ano? Ano mga parang dua ka oras na. Dua oras na. Dugay kayo. Pero kanyan, dua ka mo yung pinakalangan ko sa mga. Hindi mo gusto nga. Kalag, pwede po ko ng kalag. So, naman kitang pala. Siglang ng kalag. Nakalag na. Di kalag meron. Ikaw, yun na lang. Hindi ka sabot. Hindi po ko kabalo kung sa pa. Pero sunod lang rin. Nagawas na sa kung sa yung diferensya. Pwede. Bata pa siya, no? Bata mo na, 20 kapin. Naligo naman nagsapa. Ang liwata, taga diyaw, power. Yung kanang baliti diya. Ang ginedit. Wala na kami primero anak. Dagham lang video na. Dugay, wala na misurihan na. Ang isa ka na, eskwela sa kung Eco Park. May 13 anyos. Ginangan siya. Di na siya, diya, apil siya. Ha? Mga prom na mga patanong ni sudod. Ay. Ano? Ang isa nag-eskwela. Magkatang-tang, kaya na sila. Gawain, sulod. Puro laki. Gawas, niya, niya. Ito pa yung gawas. Di, manggawas lang na siya. Natug naman na. Ha? Natug lang. Pag matug ka, mapuli. Pag di ka matug, di sa kakuan, matug na. Kaya na naman na, unsa yung nasukan. Ano na isulod man mo. Suko ko kay, iya ko tudlo-tudlo. Nabitin man to siya. Natugma kita sa istorya ng kuan. Kung ano na kuan mo ka. Bitin daw siya yan. Tudlo-tudlo. Sa kong lagi tudlo. Muna di dahil pwede ang bitin mong panon. Kanang bang umabarabi na imong patyo. Nanimabit ang bunalan. Wata ka balod na. Oo, ngayon ang buhi. Buhi dito na sila. Ang tagamay man. Tulugod ko. Ikaw, ang katulog niya. Lagi. Asan na kay si Arderi? Oo, nasa likod. Ay, sige niya na lang. Ang mumulay ko mas likod. Init ka? Hindi ba? Manang Naabot na mo, Jim. Ito Hindi yan. mo magtong tigulang ang bahay nga dito. Niya. Dili lang itungod niya. Niya mong babaya. Kanang ay green daw di ato nga. Sakyan ano na, maligid ang gulay. Niya. Hindi dito sa pudli dito. Gulay, ang tanga eh. Ano pudli daw? Bakit ka ba? Mayaman na pang sana. Pinakalayo nga niya nito rin napailog dito sa Japan. Tungod lang sa YouTube, Facebook. Uy, Ngita man siya ka nang makatabang sa iya nga sa Pilipinas lang ba. Australian eh, may ano, ang sa'yo mo, sige, testimonya. Ay, ang sakit niya mo, pasmos kusog. Kada uli niya maligo. Naka-wheelchair ko dyan, sa Klakaw. Kaupat rin ako, gilot niya. Uli na, Japan. Nanawag sa siyang pamilya dito. Katanawa, hilot rin dahil. Pilipino descendant. Tagatagong. hindi. Dako yan. Dako mo. Di normal lah, labaw lang sa 100 permanente dyan medyo kapatahan ka kamay. Dire isa na puyo sa mukha.
Kaya mag-hotel man ta siya. Hindi sa taga-Drino. Kaya kung ang hotel ni mo boss, mahal yun ang hotel, sayang. Tanawa namin boarding house gamay, si kauyon ka, nakauwin ko siya. O sige, dali ko. Sabay ni pamama, panutok niya po. Ay, Wala lang sa kadlaw dali. 12 days. layo na. Uli na siya. Oh, patay, pasalamat sa iyo. Nagagay ng cellphone akong anak. Yung cellphone, nagitandaan po niya kulit. Siya ang pa sa lubang. Pagkita kahilot ni mo siya, sige lang kay. Ay, dagan chocolate rin ko. Hatag ka na akong chocolate. Kana, di mabasa. Ha? Di mabasa. Ang gidan, ang chocolate ka di mabasa, no? Dali, chocolate, hindi mabasa. Oo ka na, din. Badlis di mo nakabasa. Tsaka, naidaghan rin. In Japan man. Japan man. Di mo nakabasa. Ah, dara. Luay kayo na eh. Ah, tulog na siya, kirat-kirat pa. Tuog na na. Hmm? Tuog na na. At ano si Isay, paminawi ang sagot. Sudlag yung kanto mo. Yan tingong mo, halimaw. Ano nga may gikuan electric pa na? Kasi man. Kanang blue ba? Ito, t-shirt na. Isip ka, maluwa man siya. Mulo man siya ka ng mga lalah sa bitin. Bitin man siya. Oh, tumba. Oh. Out na itong isa. Sulod na po. Walo man, ulit-ulim na. Ay, Pag mapaw out siya, ang hawa, ang isa na po. Oh, mo, interview na po na po. Taga-asa na siya. Pero, taga-digos. Ugon, no? okay.